A few moments later. Hi guys, mazong hapon natong tanan. Hi. Guys, mato sa mi dito sa mga kaila guys. Kay muli limited tug na pabay bunga ilahang rambutan. Ug na wa na bunga, wa na di malas sa tag na bitaw guys. Ang mga tuon kare tan-aw nang buog na bay bunga. Okay, takits ta dito guys. So ato dato pa doon guys. Hanggang mga ako anog rambutan, madyo lang manog na tao ron. Uy tao hudto na magharbis. Nami dari laagan kaya rang kajuka. Kuan ba? Fresh kajuk hangin. Na sila kay luag kajuk ilang lugar. Way daghang kabadyanan. Dari ilang agianan guys. Lami kajuk kay kitang ano kabutungan. Bugnaw kajuk dari mo agi. Kaso magwantay ta mo agi kay basin ninjang nayhas Ginoo ko. Nadarag ila guys. Madyo lang magnay tao. Bubli magway tao kay kami mangharbis dari sa papagambrel ron. Pangkiha gadyo nila ni. Ito. Ipod manguhagway tao guys. Oy bahala pud. Kiha ang zatang atas sa banti. Nasiguro tao. Kami dari silang iriya guys kay linaw. Ayo. Linaw dari sila. Uy, na dyan, namuwa-puwa pang dito. Wala. Nairo, arang isa iro dari. Hindi man ka naman nga bagtak. Aw. Namilang atabay dari. Uy, hubas-hubas. Purira tubig dari. Bahalag anong initan ni tubig. Dara guys, di Uy, di ay hinog di madala. Kakabuta dari. Karala may mo gamay day tag sa tang tulo imo. Taga matoy imo. Yeah, guys. Mawa ko ka ba? Nakabulig na siya upat. Guys. Pritis. Ma, ang may isa. Ang bahin ni Kimyat mo na may umanisod. Load. Uy, may sud ni day. Uy, huwag ka di sud. Puro pakpak. Isa na kabulig dani gipa nagkabot mo Virginia gahapon Yara. Wait, awan. Wa ra pang Tamis. kabaliban nimo. Again, chat ko yung kung basig na kay may chat nga. Dat ila man nang dahil bunga. Nas lang atubangan. Pang-harvest na siguro. Ha? Pang-harvest na siguro pud. Wa pa to inugi. Kabuta pa. Basig makahando mo kulo kasi mga 2 kilo. Tam isa ba no? Tamis? Anta. Basig ka pa adit basig ngabot to Danilo to as lumo. Lara guys. Uy. Yara, kapupo gaza din taon, nagperson. Uy, daghan naman dahil nagsum. Lampaw ni. Uy, tilan, dahil tagasum, doa. Tara, hanggang kay. Dara, pupo na ko. Ha? Mga 2 kilo. Madyo na, manakakauntag, madizot. Kanira po siya, gamay nga punuan. Oy. Aslam siya? Ne? Pero ang uban Ay, lamiya. tamis bawo. Ano ba? Di siya pareha? Agdar rapon nga sa nga namunga dito wa. Kuyaw niya. Kuan lagi gi kuan ra. Murang nagkuan siya sayang na. Des pagbagzo no. Sayang. Tara, lamat. Nata mga 30 tahon din no. Ano kan re? Nami ajag na tanam rambutan. Bansan ba pagtanam dani ka mga sa unang puro man laki. Na puro laki injo. Puro jud laki. Sa gazod liso ra na imo or gay kanis koan farm. Ang 50 kilo. Yehe, di na gajoy rambutan. Ay yellow na siya. To erang naghanap bunga na mulig-bulig. Kaso hilaw pa. Pagsarapod. Tagsaraw. Dabong pa man kay akman dihas. Sayang na agian man is bagjo. Day kusog hangin. Des katunga pa ni na bagjuhan arang ni daghan bunga no. Arang daghan. Tangran na siya.
Disturbo na mag-insong katog. Eh, mata naman ko. Hindi mo Salamat. itong pagkuas iro ning bakod. Di gikuhaan ko sa Manila guys. Bunga. Kaya nagsinamukon mi dari. Daw pa sa nila pabayri. Salamat ka te. Thank you. Dahil nga rin dahil puhon. Nga rin dahil puhon aga mang bintana ang kundugon. Ano ka? Ganahan ko nga ni. Kaya lusot-lusot nog hangin. Wa na galing na mapintar eh. Pag naman. Nga, Dapat do. Naportahan. Oh. Mo na Still kay. mating that is na. Still mating. Ganahan mo ko na ani kay tipid jud po di sila di makasud ug ako sud. Tigbasa ng musod. Tay mare na me. Salamat ka Ajo. Wa pa bayri. Daghan pag grasya dani mga bot guys. Daghan pag ato danig bunga mo abot. Yawa. Grabe bunga ga ng muana, mungpong, grabe daghan nati. To na me, salamat. Kana Kim. Yan, grabe Kim yat nga lipayan ang kakagrambutan na. Salamat ka Ajo sa tag-iiga daw ring hatag. Ha? Di ka mamukaan. Uy, kan agtareng. Nong. Salamat ka, Jo. Yeah. Ha? Wala lagi ya. Tilaw si imong rambutan. Salamat ha. Alas Papa Gabriel, og si Kimiat kakaon na silang rambutan. Ay magdadaan na to sa mga kuyas. Thank you ka, Jo. Still mating na lang ito ibutang sa bintana pa dir. Nga to day kuno guys, nindot to sa ibutang still mating. Puhon. Uli na may guys. Oo na. Hindi dyan pawahin ng kaming baji eh. Pag hinay nga madamag ka. Tapos pa nagkuas motor. Sa likod to. Pag-abril. Dagan day. Kanilubi day, dagan. Oops. Dagan. Oops. Pag hinay kinay bato. Damag ka. Yehey. Kakaan ka dyan ito. Rambutan ang mga persons. Kaso nahurot naman day guys. Tagsa na lang may nabilin. Tagsa na lang may nabilin. Kay giharbisan man day nila. Das na yung simana. Nag-post man dito sa Facebook. Kung sa kay waamang ko ka. Kita. Babuhay pa ko nakakita. Abi ko gingatog hapang garagana. Di naman di ay. Para lami alagi ka Ajo. Mungpong gud katong isang ipuso. Naman di ay. Tagsa na naman ya. At least di ay hapon. Salamat ka Ajo. There's Oval guys. Muna ang college. Puhon. There's Alicia. Asok ambak. Uy, asok ambak. Masakar Masakar player. Nakala mo na rin space. Sa Oval. Nalagay sa una. Dagan-dagan. Context. Oh, nalagay college. Puhon na rin guys. There's Alicia. Dakang man din siya. Mag-abre na baka ni karong sunod tuig. Ano guys na? Puhon, magtinarang sila sa Kuya Gali, si Kuya Ken. Ano guys, sila maka-eskwela sila dani. Sa college, there's Alicia. Kagam day. Kagam ko direct space guys na. Space. Dani mag-racing sa una. No. Puhon guys, ano na yung mga chikiting, maka-eskwela. College sa Alicia. Nag space dari manag-oval dari sa Alicia guys. Nagdaras likod. Eskwelahan sa elementary. Ano may dali sa una. Ano may magtambay dyan dali sa una. Dali na. Ano may magtambay-tambay dali sa una. Ano may uto dali sa una pa. Ano may apog. Alicia Sports Complex. Guys. Kinamdam ka sa una pa. Di sa tarag-date pa. Guys, na may last nanay. Tapos mati alits. Nakimyat. Nakatumoy mo kitaan ikaw.
Manghuwa ko dari sa luyot guys, das lujo, ilas nanay. Kaya hang butangan og sardinas unsa atos bay naguli na mas Papa Gabriel. Di halar naghana ka sa luyot nis nanay. Lami ka ajo. Ya? Ay, grabing naghana ka sa luyot. Lami ka ajo. Manghuwa ko dari guys udlot. Unsa. Ni si Jang apun-an po dito spy. Sama na. Hoy, kada ka badalan sa lilasa, mura man kag kuan. Ay, buring! Aba, buyag ka. Buring ka karon, no? Buring kraan. Hindi ga. Kraan jit. Kraan, just kimiyat, guys. This is haloyot. Muna si Jai. Lami ka jong gulay. Wow, warang daghan. Ang daghan na dari sa luyot. Tilas nanay. Tilas lujo, ganyan pa ko kakita. Kay, daram ko sa likod ng ihi, guys. Kanalibang mas kimiyat. Ha? Humot? Warang daghan naman dari sa luyot. Tari, siguro kahinang sa Papa Gabriel. Lami ni sa utangan guys, kaya ro makalibang ta. Kadangag man eh, butangan ng sardinas unja, ang alaw ujon, lami nakadyo. Kalibang diay naman. Makapupo ni. Lami ini kaso lawas dai, good for the health. Tubig madugay na kakuan. Ang tubig pun may nang pagdagdag water kay arong. Sige pagkapanghihi, arong healthy pa dagi mo hang kidney. Okay? Ayaw ng juice kay bad ng juice. Kakuha na. Guys, agang kuha diya. Haparing nga punan. Haparing punan. Daghan na dari. Uy. Daya. Si Kimiyat may hang camera girl. Ang gulit eh. Yung tayo na. Nawa may saluyot pa der. May saluyot. Si Inday. Kimiyat. Ata nila udon pa der. Labot sabay. Wow. Segulag chicken. Ha? Segulag udon. Sana all like chicken. Ini nga mo kong dalton. Katon naman ang kanta. Katon. Hilak ang katon. Ano duman. Pwede lapuan na no, di. Kuan na niya, kuanan pa. Bisahun. Alright. Grabe, naghana dahil sa luyot na sanay ya. Apa to? Nga pa ko dahil sa ubus. Pero ko sa ubus guys. Di na kita ang ladyo. Ladyo lagi ma. Ha? Ladyo ah. Kailan mo na susa? Ilang malbiri ati. Ano pa? Ilang malbiri nila ati. Halos, sinabi mo. Na may mautan sa panihapon. Lami na ni butang sardinas. Yummy ka aju. What's that? Water? Okay, drink water. Oh no. Inom. Okay, very good. Laka ko na dyan, inom. Okay ka, Jo. Na may abog. Tata na ta. Kaya, ito tayo mo tita. Tam sila sala. Mingaw dari guys, kasi sila sa ate Alex. Ubanin sila, be. Be, ubanin sila ate Alex. Bato na mite. Salamat ka, Jo, dari sa luyot, ya. Na nami mautan. Hani, te? Baradig na bata na si magpauban. Hani na pahigdaan sa Papa Gabriel. Kalau naik kauban sila. Ganahan man ko nga ni. Sa golden wrist. Kuan, na ada to? Sayang. Ha? Sama na. Udah pa. Chocolate. Yan na. Dala ko isagos. Guwapa si Kata ko yun. Damat day. Ay! Agak naghang saluyot. Love you. Love you, Day. Bye-bye. Lagi lama, amping laman mo ni. Tayo mo rin nami. Kay hap. Nami guys, uli nami. Nguwara ko darik sa luyot. Basta ate.